Padayong ginamonitor sa pag-asa ang duha ka low pressure area. Apan duna gyapoy mga pag-ulan, epekto sa southwest monsoon o hanging habagat. Ang unang LPA anana sa kasadpan sa Oriental Mindoro o gilaumang mugawas na sa nasod sa weekend. Samtang ang laing LPA ana sa Sidlakan sa Eastern Visayas. Sumala sa pag-asa, wala ni inigiwala ang posibilidad nga mahimo kining bagyo o tawagong bagyong Butchoy. Hinoon posible pa kining mausab. Base sa dato sa Metro Weather, dunay mga pag-ulan sa Sulu Archipelago, sa Buaga Peninsula, Northern Mindanao, Caraga, Davao Region ug Cotabato tungod sa hanging habagat. Dunay posibleng kusog nga pag-ulan busa mahimong alerto sa pagbaha ug landslide.